Limitado ang oras, walay problema. Daghang tao nagtuo nga kinahanglan ka nga adunay daghang oras aron makasugod ka og online business. Pero ang tinuod, bisan pila lang ka oras sa usa ka semana, posible gyapon. Ang kalampusan dili sa pagbuhat sa tanan dayon. Mugikan kini sa gagmay pero consistent nga mga lakang nga ginabuhat kanunay, pananglitan, magahin og 30 minutes sa pagkat-on og bag-ong skill. Unya, magahin og 30 minutes pod sa pag-share og content online. Magahin pod og 30 minutes sa pag-connect sa ubang tawo. Sa pipila lang ka oras sa usa ka semana. Nagtukod na ka og momentum. Ang maayong balita karon naanay mga automated systems o tools nga makatabang nimo nga magtrabaho mas maalamon, dili mas lisod. Pananglitan, automated sales funnels, email, follow-ups, training platforms. Kini nga mga sistema padayon gihapon nagtrabaho bisan busy ka sa trabaho, pamilya o ubang responsibilidad. Ug pasabot ini nga kinahanglan nga online ka tibok adlaw. Kinahanglan lang nga magpakita ka og kanunay ug pasagdan ang sistema nga motabang nimo. Ang gagmay nga lakang karon mahimong magdala og dako nga resulta ugma.